muna. Diapers. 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 Ito diaper. Diaper ni Taylor. Siga na mata. Dadi, ako po dagsiga akong mata katugon ko. Ayun na. Stop na na. Your lunch. How about you? How you feeling, boss? Feeling cold, boss? Bigyan mo na. Dali, nalipilibot mo na. Press mo face tulo. Ulo, dito daw dyan sa camera. Okay. One month na ang palang hanggang next week, no? Kani parang ayun na. Parang kita, medyo kita sige. Oh, tama na. Padabang nakikita mo si mama na. Okay, makita na ko. Kita na ko. Tanda si Zyla, zoom. Sige, Okay, zoom. kani? Ito is taas. Agay! Nakakuluha kami. Ay, na-jog ko tinuod man din. Na-jog ko luha. Ay, natalo ka. Ang luha. Video yung luha. Video yung dali. Kita na ko luha. Ayaw, patabunan. Yes, Atiana. Atiana, si Moisby. Where's Moisby, no? Come on, magdede na. Magdede na ko. Tayo nasa camera, oh. Nasa camera, oh. Nakuluha, gani, oh. Nakula right eye, oh. Ano? Ayaw sa ate. Okay. Dede time. Nasa itong mga... Ganun ko, malam.
Ubit siya ulit tanong. Oh, tanong siya. Tanong si baby. Sa kinsa man ni, uy. Si mami naman ni, be. No? Situ gihapon. Situ gihapon. Mga tao ko, Adere. Palangga ni Daddy Luke. Palangga ni Daddy Luke. Baby silent. Matulog ng baby. Matulog. Let's change. Friends. Okay lang yan. Sabi newborn. Oo, mamiss na ito niya pagka newborn. Opo. Pero kita ko atong unlan lang gani. Simple lang. Tama na. Tama ito gani. Isa pa. Baba. Para ma-compare unsa siya kagamay. Ito bang pamaw sa unsa siya kagamay? Dako po. Wala, nanabon siya nawang po. Ikaw sa prago din eh. Nanabon siya nawang. Nanabon din titi. Nag-behave si Zyler. Cute little hands! May ano gikuha na ni mo, babe? Talk sa camera. Why did you get young hair, gani? Because Because nervous ko. Abi na ko magpupupot si Zyler. cover ni mo. What happened the eye last night? Talk sa camera. Talk sa camera. Si Zyler sa bed last night. I-cover naman diri. Sinapa na. Wala na. Wala na yun ay open. Talk sa camera. Ano ka na, Anggi? Because it's very terrible. Hi. Daddy, hi. We have 4. Here we go. We are going to hospital for our first follow-up checkup. I can see people out there. Ay, di nang ato do. Yan, di nang niya na yun. Check-up lang. Very good ate. Ikaw cute ang mag-ano pe ha. Take it siya. Take it mo, babe.